Gihulagway nga high-value target sa kapulisan sa Dakbayan sa Talisay ang napatay atol sa synchronized enhanced managing police operation Consempo. Si Chona Carrion sa report. Iguro untang mipatuman ang Talisay City Police sa search warrant sa kasong kalambigitan sa giniling drogas batok kang Eric Salunoy Ruiz, 28 anyos, sa sitio Santa Cruz, Barangay Lower Mohon sa Maong Dakbayan. Apan sa dihang miabot ang kapulisan sa panimay ni Ruiz, giingong mipabuto na hinuon sa iyang armas de fuego. Sa gipahigayong one-time big-time operation sa mga sakop sa Talisay City Police Station, 12 ka mga gingong drug personalities ang nadakpan samtang usa ang napatay human gingong misukol sa kapulisan. Unyawa ni mugawas ni si alias Budlong, diin atong pagsud na didto dunay gamay nga kwarto nga didto siya paong ang suga ni kalit og pabuto. So wa na may laing course of action kundi mo retaliate. Nasakmit sa kapulisan batok ang Ruiz mga usa ka armas de fuego ug mga bala, lakip ang usa ka dakong pakete sa gituwang shabu. Milanat sa tulo ka adlaw ang gipahigayong sempo sa kapulisan sa Dakbayan. Lakip sa mga dinakpan nga nakuhaan og pinakiting shabu sa Barangay Tabunok, mao sila si Emily Denti, Jomar Pauton ug Lawrence Milyapangco. Nasikop usab ang duha ka mga tawo nga nalambigit sa ilegal nga sugal. Uban ni Godfrey Rilien, Chona Carrion, Balitang Bisdak.